Libuan ka gramo nga minilyon nga kantidad sa illegal nga droga ang gidala sa mga personahe sa Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA-12 sa usa ka krematorium sa General Santos City alang sa thermal destruction kun pagsunog niini nga apil sa aktibidad sa 5th Enhanced Justice on Wheels sa Cotabato Province. Ang mga drug exhibits gikan sa 8 ka mga regional trial courts sa probinsya nga gipresenta nga ebidensya sa korte ang kinahanglan nga sunugon nga nakalatid sa Republic Act 9165 kun Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Apil sa gisunog ang mga illegal nga droga nga nakumpiska gikan sa laing probinsya sa rehiyon. Subay sa dato sa Provincial Legal Office gikan sa PDEA-12 nga ang dangerous drugs for destruction with court orders gilangkuban sa 1,437.473 grams sa gituang shabu nga nagkantidad og hapit 10 million pesos, 21,478.54 grams ang marijuana nga gibana-banaang anaa sa kapin 2.5 million pesos ang kantidad. Samtang dangerous drugs for destruction with no cases filed sab ang gikan sa giturnover sa Philippine National Police Forensic Unit 12 nga mikabat og 615.2954 grams sa shabu nga naa sa kapin 4.2 million pesos ang estimated value og 12,673.979 grams sa marijuana nga dunay estimated value nga kapin 1.5 million pesos. Ang pagsunog ug pagguba sa mga illegal nga droga gisaksihan sa mga representante gikan sa Cotabato Province sama sa mga huwes, prosecutor, lawyer nga lakip sa Enhanced Justice on Wheels Technical Working Group sa probinsya. Ang 5th Enhanced Justice on Wheels sa Cotabato nga gisugdan ni Governor Emilio Lala Taleño Mendoza niadtong tuig 2012 naninguhang mas mapadali ang pagtuki sa mga kaso sa nagkadayang korte sa probinsya sa pakig-alayon sa Korte Suprema sa Pilipinas. Gihimo ang aktibidad niadtong Miyerkules, Nobyembre 22 ning tuiga. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.